The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Welcome everyone sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw under the Balbido Evangelistic Ministry. Aniya pa kita magadupot sa atong naandan nga uluhan Positional Truth that Believers Repose. Taud-taud pa kita ni ining pagtuuna kay daghan ang mga doktrina nga nahilambigit niini ug busa padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. So it's presumed nga ikaw magtutuo nakaandam na si mong kaugaligon. Dili kita makasabot sa pulong sa Dios way kapuslanan kung dili kita mapunan sa Espiritu Santo. Ikaw, I presume, nasayod na sa mechanics saan pagpapuno kanimo sa balang Espiritu Santo is only by rebound using the principle of 1 John 1:9. Ug alang kanimo dili magtutuo ang imong giatubang, dili ang imong pagsugid sa mga sala, kundi dili ang imong kabubuton. Giagad ka na sa Dios, hinatag na niya, ipagamit ka na niya ang positibong bahin niini. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Niining lain na usab nga adlaw nga among pahimuslan ng imong grasya. Grasya raman ang nagalihok sa among kinabuhi. Gawas niini wala gayoy kapuslanan ang among pagkinabuhing Kristohanon. Busa ba ni kami karon sa among pagpadayon niining among espirituhanon nga pagbuylo aron kami magkakabot kayo sa among tumong among pagkahamtong nga espirituhanon. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Now, kagahapon atong gisgutan ang punto nga only believers can address God as Father. Okay? Mga magtutuo lamang ang tahod sa Dios nga ilang amahan. Okay. Now, kitang mga magtutuo, gitagan-an, giandaman na sa Dios sa atong panulundon. Dito sa langit na kini, in eternity, in the eternal state. O ang matag panulundon, ang matag magtutuo nga doon na nining maong panulundon, kining maong panulundon will not fade away, imperishable, undefiled, o kinigireserba na dito sa langit. Alang kanimo magtutuo nga makakabot niya ng escrow blessing na nimo dito inigabot nimo sa eternal state. Okay. Now, so 1 Peter 1:4, naghisgot ka na og inheritance. Verse 5, naghisgot ka na who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Ephesians 1:11 usab, we have obtained an inheritance. Okay? Let's go back to Colossians 3:12. Put
on therefore as the elect, eklektos, chosen, pinili sa Diyos, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Tuod, ngay na itong hinumduman, kadtong naglaing mga kabubuton sa Diyos. Hinumdum kas tulo, ka major wills of God, directive will, overruling will, o permissive will. Directive, siyang nagpahigayo nini, directive will. Overruling will, na ako kang tagaan o gihimplo nini overruling will. Pananglitan, mo biyahe ka pinaagi o barko, okay? O biyahe ka pinaagi barko, apan natumba ka man, nasarasay ka man, o you broke your leg. So, ang Diyos overruled your plan sa imong pagbiyahe tungod kay ang kadtong barkong imong pagkasakyan unta malunod man. Mao na overruling will. Okay? Nasabtan nimo? Okay, ang ikatulo nga matang sa kabubuton sa Diyos mao nang permissive will. Gitugutan sa Diyos nga kabubuton niya. Timani nga ang plano sa Diyos, ang tuyo sa Diyos, ang kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi, hingpit. It's perfect. In fact, it is the best and the highest plan. Kanunay naman nato kining ginaisugutan. Ang ato kong kinabuhi, our lives, are interwoven and interconnected. Ang tanan alang sa kahimayaan sa Diyos. God foreknew everything that happens. Nahisayra na yun niya tanan, including the consequent results of things that never could have happened. Tiyan mo na. He knows all that are kadtong knowable, unknowable, may bawa niya tanan. Nga naman, tungkol lagi kay siya hingpit. Kitang mga magtutuo, gigarantiyahan sa omnipotente nga Diyos o balay dito sa langit. We have been guaranteed a home in heaven. Nga naman, tungod kay kita mga sakop naman lagi sa harian ng panimalay sa Diyos. Now, the royal family of God, we know God is faithful to His word. Sayod kita niya na. Kay mutuman mangyod siya sa iyang pulong. He never lies. Inumdum itong napo ka mga kinaiya sa Diyos. I hope na sil-sil ni ginanimo. Kinsa o unsa ang Diyos. Ang Diyos, unsa, magbubuot sa katanan. Sovereign will niya. Sovereign God. Unsa pa? Hingpit nga hustisya, hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga gugma, hingpit nga kinabuhing dayon, hingpit nga labang makagagahom, hingpit nga sayod sa tanan, hingpit siya nga ana sa tanang dapit, way suok ning kalibutan ng tibuok universo nga wa ang Diyos. Unsa pa? Siya dili na mo sabi, is immutable, is the same yesterday, today, and forever. Og siya kang matuuran. Mao na ang napulo ka mga attributes sa Diyos. Mao nang ilahang Diyos. Ikaw nga mo pa'y pagadungog ini, sabta pagayo. Pinagis pagpuno kanimo sa Espiritu Santo, pag lamdag di mo ni ini, nga ang Diyos na ay nag-una ka napulo ka kinaiya attributes. So balik na punta si Piso 1:11, inheritance, panulundon. Kiningan tong panulundon being predestinated according to the purpose. Kitang mga magtutuo
kanang manduan to live by faith. Dili pinagistong makita. Diha sa plano sa Dios, we are still in this world. Akong balikon, we believers are to live by faith, not by sight, in God's plan, samtang niya pagkita ni kalibutan na. We are to live in the light of eternity. We live one day at a time, of course. Now, sahay God, makalimot kita, maybe always nga, kita mga anak naman sa Dios. You see? Kung dili ka magasige, pagpadayon sa pagtuon sa Dios, makalimot yun ka. Gusto? That's why, balik-balikon yun na to. Mauni nga itong main thrust nining atong ministry. Nga magawalik-balik nga itong paghisgot ni mga butanga, buwahan di nagyod ka na nato makalimtan. So, akong malikon, we sometimes forget, maybe always, nga kita mga anak na sa Dios. That is why, ingon nga mga anak sa Dios, everything has long been set alang sa atong kaayuhan. Tungod kay kita gi-adapt naman. We are adopted. We have been adopted as His children. John 1:12. We have an inheritance since the time we entered into union with Christ. Yan ito yung higayon nga itong ituwas Kristo, kita nadugtong na kaniya. Pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Now, timan nga, everything that happens nimo ingon nga magtutuo is good. Na sa Roma 8:38, God works all things together for good to those who love God. Pangutana, unsa man to pahigugma sa Dios? O unsa na to pahigugma ang Dios? How do we love God? Tubag, by obeying His commandments, by obeying His word. Pinaagi sa pagpaminaw, aron ang atong pagtuo ngadto sa Dios maugmad. Na sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So we have to listen. Hinumdumi katong computer, katong RAM chip, read-only memory. Now, ang plano God sa Dios, alang itong kinabuhi, gisod na dito ni ining RAM chip, nga dili na mausap, or dili na matuis, dili na. Cannot be changed, cannot be altered anymore. So, whatever happens to our life, pabinaw, bisag unsay may tabon sa atong kinabuhi, nagaagad lamang sa atong desisyon. Sabot, God perfectly knows everything. Ang imong giuna-una, ang imong mga ginabuhat, ang imong mga desisyon sa kinabuhi. Apan, timan nga ang Dios dili manghilabot sa imong kabubuton. He never interferes your volition. He respects it. Mahinungdan nga biyag unsang desisyon nga atong himuon sa kinabuhi, kita o kita ra gyud ang manubag niya nang maong desisyon na itong gihimo. We are the only ones answerable, responsible, and accountable, and nobody else. Okay, Colossians 3:12 again, put on therefore as the elect, pinili sa Dios, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, etc. Now, ngayong pangutan na nimo, unsa may buot pasabot sa compassion, heartfelt compassion, unsa man? Well, tubag, impersonal love. We can only apply impersonal love after we have developed personal love for God. Di man na yun na.
Muna, yun ang atong personal nga gugma nga to sa Dios. Una pa, ang atong paggamit sa impersonal love ngadto sa atong isa ka tawo. So, Romans 8:28 again, and we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called, eklektos, pinili, according to His purpose. Verse 29, for those whom He foreknew, kini foreknowledge ni sa Dios, He also predestined to become conformed to the image of His Son, so that He would be the firstborn among many brethren. Now, balik tas Colossus 3:12 na pod. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience. Kining isgutan din bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience. Kini nalangkob kini sa impersonal love for all mankind. So, okay? I hope na kuha ni mo ng punto niya. Okay. Kaya naghisgot mo tagamay o compassion. There are two kinds. Unsa may Bisaya to o compassion? Well, akong giubad niyo, pagka mapuangoron. I don't know, mudawat ka ba niya ng Bisaya? Okay. Doon ay duha ka matang sa pagka mapuangoron. Two kinds of compassion. Number one, genuine. Number two, pseudo or fake. O plastic, mini. Okay? Ang una, genuine. Kanag yung tiunay, matuod. Now, one's sympathy, mercy, clemency, etc. as a human virtue towards another, kini resulta sa atong pagtuman sa espirituhanong kinabuhi with emphasis sa atong paggamit sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Therefore, genuine compassion is a byproduct of the believer's being in the operational divine sphere nga nagatuman sa iyang espirituhanong kinabuhi na punan sa Espiritu Santo nagagamit sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad o mga suliran. Examples. Our Lord's compassion on Lazarus who died. Ang iyang puangod o inunta pagka mapuangoron ngadto kang Lazaro nga namatay. Dinhin ing tungura si Ginoo Jesucristo mihilak ra ba? Okay? Mihilak siya. Ang atong Ginoo had compassion on Mary Magdalene who was engaged in adultery. Nasakpan mas Maria Magdalena. Our Lord told her, Mary Magdalene, go and sin no more. So our Lord had compassion on the woman in the well too, who was fetching water. Kita mo ang mga pagkamapuanguron ni Ginoo Jesucristo. Mo ni genuine. Apa na duta sa pseudo, fake, plastic, mini. Nagingon man is kasagaran. Kadaghan ng tao may pakitang tao. Naon sa may butang sabot ni pakitang tao. Well, ang imong concern mo ang mga tao, dili ang Dios. You see? Ang gusto ko ni pakitang Dios, dili kay pakitang tao. Mao ni ang kanang kinaiya nining kaning plastic, mini, fake, pseudo nga kanang compassion. This is not the result of doctrine, but the result of the pagdasig sa iyang kinaiyang magsasala. One who practices this, unsa may kahimtang niya, carnal, spiritual,
karnal. Karnal ang maong magtotoo. Resulta kini sa gahom sa kinaiyang makasasala. Okay? Now, dinhi atong mo parking ta dinhi ato ni padayon ugma. Busa, ayaw gihapog sipyat sa pagsunod ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon ni series nga Bible study. Doctrinal kining maong pagtuon sa pulong sa Dios. So kung naa kay gibugaton sa pagkat-on dugang mga kamatuoran nga imong magamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi, then this is it. Tubag kini sa Dios sa imong pangandoy ingon nga Kristohanon. Magampo ta. Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining grasya nga among gipaimuslan ang imong kamatuoran nga dili gayud matandi sa bisag unsang bililong butang sa tibuok universo. Kami nasayod ng imong pulong ug ikaw mao lamang ang mga dili na mausab. You and your word are the two immutables in the whole universe. Salamat nining grasya, nining Bible study na mo pinaagi sa YouTube channel sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.